Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon, mag-awit ako mahitungod sa imong sa may gibutang kaluwasan. Mag-awit ako mahitungod sa imong kaluwasan. Mao ni ang isulti kanunay sa mga santos, sa mga tao nga nakasinati sa kaluwasan gikan sa Ginoo. Kining pagkapunggot sa liog ni Juan, primero gipriso siya, gidakop, gigapos, gipriso. Unsa mang klasihas kaluwasan kaha ang atong i-expect para ni Juan, nga mapunggutan siya sa liog o mapagawa sa prisuhan? Nangamatay na mo diha. Unsa ba kung naay tawo ron nga buutan unya gipriso, unya gibilanggo, unsa may kaluwasan nga atong ipangandoy para niya nga mamatay siya dito sa prisuhan o makalaya sa prisuhan? Kana. Karon ang atong former President Rodrigo Duterte to gipriso sa dahig. Sige gyud na sa social media pangandoy nga malaya na siya, ma-free na siya, makagawas na siya, na ay managrally dito, na ay mga lawyers siging himog petisyon, na lang gani interim release, ana kay mo gani atong pangandoy. Nakakaroy ng andoy nga mamatay dito sa prisuhan si President Duterte. Oy, kadaghan. Naay nangandoy. Oy, ngano gutong wa mura mo sa noon mo just now. Si Juan nga magbubunyag, buutan kay nga tao, wa gi sala. Ang iyang giwali mao ang pagbiya sa sala aron maandam ta inigabot sa Ginoo nga mao sad ang iyang igagaw. Ingon siya, prepare the way of the Lord. Turn away from your sins. Unsa man ang kaluwasan nga atong awiton para sa Ginoo, isip atong pasalamat niya. Ang kaluwasan mao ang pagbuntog sa sala. Kana bang ang usa ka tawo makabuntog gani sa sala, kaluwasan na. Pero kung ang usa ka tawo dili kabuntog sa sala, kalaglaga na siya. Sige, lingiyay mong tupad. Ing napakaysala diha. Napaysala. Pangutan na ba? Kanang wa mulingi, nabilanggo na sa sala, no? Ang sala, mo'y atong kontra, mao na'y pinakadako nga problema sa atong kinabuhi. Ug mao na'y hinungdan nganong natao si Hesus, ang Dios mismo nagpakatao, gani nagantos og namatay, kay ang iyang kontra mao ang sala, dili ang mga makasasala. Muna kung mahimo ganitang buutan ang atong pangandoyon nga kaluwasan, kana gyung mawa ang sala. Dinis atong nasod unsa man ron ang kaluwasan nga atong gipangandoy, nga matarong na ning flood control, nga matarong na ning atong mga eleksyon, na ang napildi mauna noy mulingkod, unya ang nakadaog mauna noy ma-disqualified. Kanibang mga kababalaghan ba sa atong nasod karon nga naay tao nga hasta former president, why due process, isakay sa eroplano, unya dadon ngadto sa prisuhan, International Court. Unsa na to? International Criminal Court. Unya i-promote dayon pagka-general hangtod na chief PNP, nya wa kaabot sa 3 ka buwan, nataktak na sad. Ingon ana kababalaghan atong nasod karon nga kanang way klarong commitment nga inig eleksyon, unit team, ighumas eleksyon, anti-team. Mga way klaro ba? Mukalit lang.
mo declare ang atong pangulo why impeachment, ang resulta di ay naay impeachment. Nya ang iya sang i-declare nga 20 ang kilos bugas, 80 di ay aron sa pila na ron kilo. Wa ko kay bawa na ko palit-palit bugas. Kanang inana ba? Mao ba na ang kaluwasan nga makaingon ta nga kon? Posible. Pero kini mga butanga, mga igsoon, kaning graft and corruption, kaning billions diha sa PhilHealth, diha sa atong mga budget sa flood control, ug uban pang mga budget, kining atong mga blanco kuno nga mga BICAM report, mga inana, mga bunga lang ni sila sa sala. Ang tinuod natong kontras atong nasod mao ang sala. Ang unang sala nga ato yung kontrahon og maayo kinig yung kaulag. Lust. There are many forms of lust. Lust on things, lust on honor, lust on sex, lust on power. Unsa man ang lust? Lawas nung katagbawan. Lawas nung katagbawan. Mo nang og sex man na siya, hala gyud pangabit to the max, premarital to the max, same-sex union, urges, and many others. Nangatiguang na lang, sige lang yapon. Ang kuyag mo ingon, nangapari na lang, sige lang yapon. Nangamadre na lang, sige lang. Awa saya, di na ito iapil ang madre, kaya mga buutan na sila. Tanang ko anon. Kanay na ba? Way katagbawan. Hala, buwag dirib, engage na saglain, divorce dirib, engage na saglain, hangtod na lang nangamatay, sige lang yapon. Lust. Og mauna siya ang usa sa pinakasentro nga sala kanang lust on money or mag-combine sa na sila kay ugwa kay kwarta di sad ka maka-enjoy to the max sa imong sexual desires, kinahanglan kag kwarta kana sang imong lust on honor nga daghan kay kag sakyanan kana yung mga luxury cars nga tag 40 ka buok tag 30 ka buok, di man sana nimo mahimo kunwa ang kwarta. Di sad nimo pwede ang kwarta nga matigom kung di sad ka mangawat. Corruption. Una kurakot to the max, network of corruptions. Grabe kayo. Og maotong salaa ang na-engage ni Herodes og ni Herodias. Nagibiyaan ni Herodias ang iyang bana nga igsuon ni Herodes og nagpuyo silang duha. Si Herodes sad iya sang giapil nga murag asawa niya si Herodias, basig nakauyon pod siya, bahala na kang igsuon na kadiha. Pero si Juan nga magbubunyag mo'y nagsigig ingon, di na maayo, di na maayo. Og kamo pa'y pasultihon, og kamo pa, unsa man, maayo to o dili? Ang gibuhat ni Juan? Kamo ba, huwatasan niyo ang sumpay bang? Ang gibuhat ba ni Juan, maayo ba to, dili? Nya mabuhat mo ato. Ang gibuhat ni President Bongbong Marcos karon maayo o dili? Ang gibuhat ni former President Duterte maayo dili? Ang gibuhat ni BP Sara maayo dili? Ang gibuhat ni Father Siano maayo dili? Ang inyong gibuhat maayo dili? Namalit na mong slat. So mo'y ayo eh. Palit yung slat, aron mo ayo yun. O na mga igsoon, magtanaw ta. Kining atong gibuhat karon, parehanang nainang donate nato para Hilly funds, pero wala para ba nila gihatag niya. Nasayop man dahil atong contract di ay, naman ito'y adjustment, wa ma-communicate nako. Gipaningla naman hinuon ta sa whole amount, ingon man ko ato 6 months, ako lang isulti din niya na miscommunicated. Ang iya di ay ingon siya 30% down payment, 6 months ang balance,
pero ang presyo taas, unya mga 1 month pa man tingali to, una pa ma-deliver. Siya, gusto kag dali, Father, iyang gitext din ako, dito sa akong sekretary ni Remy, niya, wa sa gihatag ni Remy nako, ningon din siya, gusto kag dali, Father, 50% down payment, niya inig-install, 50% full payment na. Ingon dahil ko, nindot ni, kay dali. Kada yung gi-order, tao dayon. So, gipaninglan man nung tagahapon. Ako, simba ko na usa. Wa para ba girimit sa ang mga ni promise ani, wa para ba gyud karimit? Unsaon ani ron? Isa dili pa diroy, mao man na atong kuan god, mao man na atong na akong gitext man na nimo, nakuha kay gitext nako, sige na miglalis gapon. Pagpasa niya nako, diri man sa akong sekretary. Nga ako sang sekretary kay nabisi tingali, wa mo na kamong ni promise ani kay bawo na mo unsay inyong angayng buhaton. Ingon ko, uy, ayaw lang sa kong paningli ana, kuha lang usa 50% lang usa nya inighumag install ana og functional gid tanan nya makauyon sang mga tao, sige full payment. Gi mangutana kon nyo usa pa man atong nabutang nakauyon mo wa patay kita ani. Nakauyon man dahil mo, di makabayad kita na. Di na nato matang-ing nang wak mo kauyon. Di nasan mo ana, makasa, nasan mo ana. Sige lang, kay kahibaw sad ko nga ang ni-promise ani, mga buutan man sad to sila, nya maminaw man to sa ako rong humili, mo ingon na sad to sila, sige Father, amo nang i-remit, mga December. Ay, okay ra at your convenient time lang yun. Basta kitang mga common tao nga wa ta ka special og donate dagkong amount kanang sige lang gitag palit og slot. Kanang ginagmay ba mura tag mga hulmigas bitaw nga gamay ra kay dadon pero makapabundo ba agid siya sa balay. Kay daghan man mura tag mga buyog ba nga gagmay ra kayong kanon suyop-suyopon nga mga tamis sa mga buwak nya ilang ibuga dito sa ilang balay. Mahimo ba yung hani nga tag sa kabalde? No. Sobra pa gani. Sige, lingay mong tupad, ina, ulmigas ka? Ina, ulmigas ka o ilaga? Kaya kanang ilaga, sige lagi nagbuslot, siging buslot, wag na tapaking iyang buslot gihimo. Daghan ra ba nyo din, murag ilaga, no? Na makita ang pagkaon, kanon, idagan. Ang hulmigas, lahi, mangitag pagkaon, kay ibutang at pundok nila sa ilang community. Ilaga, mangawat pa. Uban ninyo din mura jud mga ilaga. Sama na, congratulations mga hulmigas na nimba. Sige lagi palit og slots. Kay mahuman ra gining ato mga proyekto. Nya ang atong TV, oy congratulations upat man ni kahaligi no. Tulo na ron kabuok ang ngaaron diha sa atong posisyon nga TV. Ato tong ipataod. Itay TV tulo ka buok, usa na lang kahaligi ang kuwang 45 inches. Ug nani nyo dihay ganahan mo puno haron na kompletong upat, okay kayo. Nya ang dito sa gawas pandayonon pa man to na ini promise og usa 75 inches man to parehaan ning ato dire, wala pa sad ma-deliver. Nya wa pa sa ni promise sa usa. Ug naay mo promise, pwede na mo mamatay. Ang inyong TV adto na mabutang dito sa langit, inig-atubang ninyo sa kuan, igatubang ninyo sa katubitang judgment seat sa Ginoo, tuwa dito inyong TV. Makita ninyo. Adi mo to? Sige, suway kamatay. Kamo sang nag-donate aning ato mga Hili fans, abot sa inyo dito sa judgment seat, magtuyok sa ni dito sa ibabaw. Nya ighangad, ingon din na, maingon din ang Ginoo, kita ka na. Ingon din, yes Lord, murag mo man akong gidonate. Siya tungod ana, sod kas langit. Nya kamo sang wa mamalit og slot, igabot niyo dito, naidaghan kay dito mga file sa kaning mga resibo sa slot. Siya kita ka na. Siya, mao na ang mga slots nga gipalit dito niya. Wa jud kay usa ka ngan diha. Mao na ambak ngadto sa impyerno. Ana siya. Ngano man kay ang sala mao may babag sa langit. Bahala nagmanga matay ta dinhi, magantos ta dinhi basta way sala. Mao na diri sa unang pagbasa giingnan ta sa Ginoo pinaagi ni propeta Jeremias.
nga gipili na tang tanan daan sa Ginoo aron mahimong iya ug magsangyaw ug unsa may isangyaw ang pagbiya sa sala aron inig human na natog kamatay dinhi kay mamiya man gid ta dili ta maadto sa kamatayong dayon. Si Juan nga magbubunyag nahimong lahi ni Herodes kay gikan sa iyang pagkatao hangtod siya namatay nagpabilin siyang buutan ug ang iyang kabuutan mo'y hinungdan nga siya nagantos ug namatay. Si Herodes nagpabiling buangon hangtod siya namatay ug ang hinungdan nga siya mipatay og mga tao tungod siyang kabuang. Mao na ang basic nga kalainan sa taong buutan ug sa taong dautan, the basic difference between the good and the evil person is this one. The good person loves the evil person, while the evil person kills the good person. Di ra na sila mo-hate. Patyon yun. Di na sila gusto nga kotobras hatred. Patyon yun. Pahilomon yun ang good. Kay para sa mga evil, ang good persons, alingog-ngog, disturbo sa ilang kinabuhi. Hindi ko no, katapusan lingi sa imong tupad. Ing na, di ka madisturbo nako. Ing na ko no, dili ra ka madisturbo nako. Ana, kamo di mo madisturbo nga magsigi kog baligyag slat? Dili ra?